Apologist of Davao, walay lain, Sir RJ Seno. Sir, imo na. Ako nang iyukbo ang ato ang pagtahod sa ato ang halangdon nga Arsobispo sa Davao, Archbishop Romulo Valles, sa iya mga kaubang mga obispo, si Archbishop Emeritus Fernando Capalla, ug kang Bishop George Rimando, ug usab sa ato ang pinalanggang Mayor Inday Sara Duterte nga mihatag kanato og pagtugot na diin mo gamit kita niining maong gitawag og plasa aron sa pagpadayag or pagpahayag mahitungod sa atong pagtuong Katoliko, ilabi na karon nga diin kita nagsaulog niining maong gitawag og culmination sa Bible Week o sa Bible Month karong month of January. Akong iyukbo ang akong pagtahod sa mga tigpadlalipod sa pagtuong nga karon dinhi sa atong mga kaubanan sa Catholic Faith Defender ug usab ilabi na sa atong mga kaubanan sa lay Catholic Apologist nga diin ania karon dinhi aron pagduyok sa paghatag o pagpasabot mahitungod sa atong pagtuo concerning sa Biblia, concerning sa kasaysayan ug usab mahitungod sa matuod nga pagtulun-an nga gitudlo sa Biblia o gitudlo sa matuod nga iglesia. Dili palang dugay atong nadunggan ang pamahayag sa mga banggiitang dipensor sa atong pagtuo. Nga diin si Kristo nagtukod lamang og usa ka iglesia, usa ka simbahan, usa ka pundok, nga diin ang Kristo mao lamang ang tag-iya. Akong sublion ug akong balikon ang pulong nga gilitok dili palang dugay nga nakasulat sa balaang kasulatan. Nag-ingon na atong Ginoo sa Kristo, Duis Pietros et super hang Petram edificabo ecclesia meam et fortes inferinon privalibont adversus iam. Pag-ingon niyang tukuron ko ang akong iglesia, tukuron ko ang akong simbahan, dili na simpleng termino lang nga simbahan, dili na simple lang mga pundok-pundok, kung dili usa ka na kasosyudad na diin si Kristo mismo, ang atong Ginoong Kristo mismo kadtong gilansang sa krus nga giilang Mesiyas sa mga apostol, kadto mao ang magtutukod ni anang maong iglesia nga diin sosyudad or society or kapunungan sa mga tao nga iyang mga sumusunod. Mga bitaw, kung atong ang basahon ang balaang kasulatan, for the 1st century AD, makita nato nga gihingan lang sila mga Kristiyanos. Unsa man ang Christians? Christians is a person who believe the divinity and the doctrine of Christ. So ang Kristiyano di ay nagatuo sa pagtulunan ni Kristo o nagatuo sa pagka-Diyos ni Ginoong Jesucristo. So dili ka matawag ka Kristiyanos kung dili ka mutuo nga si Kristo Diyos. Dili ka matawag ka Kristiyanos, strictly speaking, kung dili ka mutuo o mutuman sa pagtulunan nga gitudlo ni Kristo. Pag moingon gani tag pagtulunan, narabay ato mga higala karon nga ni adres palibot. Sikad-sikad na ganina, duol pa ko diha ganina. Gusto na kong musulti, gusto na kong tawag anang mamahayag. Taon-taon pahuman na lang sa amin. Kay atong anang timbawason ang inyuhang mga panguna-una ug mga reklamo sa Santa Iglesia. Ang Biblia tataw og tin-aw ang nakasulat Kristiyanong simbahan, Iglesia sa Dios, Iglesia ni Kristo. Pagtak na itong mga higala, kami na na. Pero remember, si Kristo nga nagtukod og iglesia, nakaila siya ni anang mga tao nga iyang gipahimutang sa iglesia. Kinsa man tong naila niya? Wanang iti sa kapitulo 2, versikulo 20, unang gipahimutang ang mga apostol.
E nga nung unang gipahimutan man ang mga apostol, kay naa sa tumong o timuha nga mabuhi kining maong iglesia. Mo nag-ingon niya, Okay, nakoy kahoy. et fortes inferinon prevalibung adversus iam. Sa in English pa, even the gates of hell shall not prevail against it. Dili mabungkan. Dili mabungkan. Pero ang uban ay nagtudlo, ay wala ay natalikod ang iglesia na balik sa 1914. Natalikod ang iglesia, nabalik diri sa Davao City, kanang atong silingan. Kana nagpailang appointed son of God, ambot. Ang hibawan na kung appointed, nas barangay o City Hall. So, makita nato nga si Kristo nagtukod og iglesia, may saad nga dili og dili malumpag. Unsay rason nganong dili man gyud malumpag ang iyang iglesia? Nagkaraghan, bingkog na ka. Kasi Sir Peter ng yun. Pedro ng pangitag sa mga dito. Ayaw mo katingala, nagbitbit ni madagahang mga Biblia, nga naman kay para siniguro yun, nga dili ni makawang kining maong kagabion, alang sa mga igsuon, kay hilig na ba kayo na mangutan ng litra por litra. Nya, mas mayo tumatuwag hatagan kung sa ilang ipangayon. Nya, sumala pa ni Apostol Pablo, ngadto sa sulat niya, ngadto kang Timoteo, Kapitulo 2, versikulo 4. So unsay hinungdan nganong dili jud matumbag ang iglesia ang iyang gitukod. Na ay dakong katuyuan nganong dili matumbag. Nga naman, niya. 1 Timoteo Kapitulo 2 versikulo 4 nag-ingon. Atong iatra sa 3. Unsay giingon sa balaang kasulatan? Maayo kini og makapahimuot sa Dios nga atong manluluwas. 4. Nga buot nga maluwas ang tanang tao og mahibalo sa kamatuoran. Nganong dili matumpag ang iglesia ang iyang gitukod? Tungod sa hinungdan kay ang katuyuan sa Dios, ang tanang tao kinahanglan maluwas. Ang tanang tao kinahanglan masayod sa kamatuoran. Sumuod din ang misyon sa iglesia ang gitukod ni Kristo. Una, maluwas. Ikaduha, masayod sa kamatuoran. E nganong kinahanglan masayod man sa kamatuoran? Nganong apil man nga requirement sa kaluwasan? Tungod kay ang Ginoong Jesucristo mismo nag-ingon. 8:32, nag-ingon ang atong Ginoong Jesucristo. Mahibalo kamo sa kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. Mao kinahanglan tang pasayron sa kamatuoran tungod sa hinungdan na kinahanglan tang masayon ug makakap-og sa kaluwasan. Mao bitaw kun ato ang mabantayan nga daghang kaayong mga tawag-an ng mga tao nga nalangit na kanang gideklara sa atong simbahan nga santos nga walay alamag sa dihang tawag-an na nagkinabuhi pa. Apan kun ato ang makita before namatay kitagaan og divine wisdom. Nga naman kay usa sa mga requirements aron ta malangit kanang masayon ta mahitungod sa Dios. Wala kinahanglan ta pasayron sa kamatuoran. So ang iglesia nga iyang gitukod, ang purpose mao ang pagtudlo sa kamatuoran. Mo bitaw ang mga apostol, appear si Apostol Pablo, nag-ingon sa iyang sulat ngadto kang Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 15. Sumala pa sa balaang kasulatan, ang giingon din 3:15. Unsay giingon? Apan kun malangan ako, kining sulata mo ay magtudlo kanimo, kung unsaon nato pagkinabuhi diha sa panimalay sa Dios, nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios, ang haligi ug ang sukaranan sa kamatuoran. Pagid giingon din nga ang haligi ug sukaranan sa kamatuoran ang Biblia.